Hey! Yo guys! Karong adlaw kay mo mag-react ko ani nga video kaning kwentong Jollibee Valentine series kaning episode nila nga Crush. Kay since trending kini atong Valentine's February 14. And yo, I know. Yeah, wait. Shh. Kabalo ko nga late na kay ko aning video kay you know, busy gyud kay ang college life. Mo nang karon mulantaw ko aning video And ako ning video kay you know, kay kabalo man ko nga special kini nga video So yeah, let's do this. Yeah. Karon sugdan na to. Let's do this. Nag-jacket jud ko kay atong niaging February 14. Bugnaw jud kayo akong adlaw kay you know, single life. Yeah. Sugdan na to. Inspired by a true story. Crush. Wait muna mga kaibigan, no. Nabangga gani siya, ning smile pagod siya. Wala gyud ingon og sorry daan. Ang lalaki ingani gigibuhat. Dayon ta. Imagine kung dili gwapo ang laki mga kaibigan. Mura siyag stalker. Digid murag stalker gyud siya. Imagine bati yang nawong. I did no kanang dili siya bati. Kanang di pareha na og nawong. Kato gwapo man magigpito. Ako kay murag di man ko gwapo. Kung ipuli ang ako nawong sa iyang nawong, di ka siya kanang strange lang tawon. So magpadayon ta. Pila ka yung burger yung gipalit no. To do whatever you want, don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Tagal kasing matulog ng mga apo natin eh. Mga kaibigan, no? Nakita nyo po yun. Kanang nagulat yun siya. Nga sila gyud nagkadayon. Mga tigong-tigong na gito sila ba sila nagdayon. Indot yun siya nga story. Mangita na ko bayi sa eskwelahan na mahatagan ako yum burger. Pila akong budget para yum burger. Pwede na yum burger. So yeah, in conclusion mga kaibigan, no? Dapat bisag dili February, spread yun na to ang love. Dili spread ang legs. So, kung nakay naibgan kay nga bayi, hatagi kay siya pila ka bukyang burger, no?
Kung pila ka buk yung burger imong ihatag, mupod yung balos nga iyang gugma para nimo. So yeah, kung ganahan ka aning video, like and subscribe kung ganahan ka aning video, you know. Yeah, yo, shout out sa mga nag-hashtag Bisaya Vlogger atong last na kong video. Yeah. Kung ganahan ka aning mga reaction video, comment o ganahan ka ani. Sa kita lang ta sa sunod nga video. Peace. How can I get your love? Nagkukas ko kay hapit na summer. But, na-teary-eyed bitaw ko itong video ha. Makita, makakita po ko sa akong forever soon. Yeah?